Sige, sige. Sumay. Ate na. Paglungag sa dito ka, kay udto na ba? Sige raman magduwa ang cellphone. Ganina ra mo ang cellphone sa duwa ba? Paglungag sa dito ka. Kani si Papa, ikaw lang nagdula pa ganing to. Eh, murason pa gyud. Nagdula. Gusto kag ipakaon ko ng cellphone sa imo. Hapit na paniud to ba? Basta, Judoy, pila may lungagon. Ay labayon ta kaning silig karon. Kanang tinubagan nimo ha? Duha ka baso lungaga. Butngig bugas sa butngig. Basig baso ra po na imong lungagon. Sige lagi, duwa ka baso. Yan lang katuwa ka nag-ungag sa kuko. Magtiwas pa ta diri. Papa, si Panugo. Kani Papa, amin na kayo kong dula. Ano nang pag-ungag? Oh shit, not good. Ako lang, ni kabalo man ko. Ako lang, kay palagpaman ka. Ako mani, ako lang. Ako lang. Ako lang. Ano di ka di makakabalo, ako lang. Kay balumang ka. Sulod ka, dili mo mag-apil-apil man ka. Ako may gisugo. Kasayo ane, kay balumang ko. Bantay, bitaw ka ha. Duwa ka baso nung aga ha. Laki, ako pa. Sabi ha. Butnig bugas ha. Basig baso ra po na yung lungagon. Kiti. Bantay kaliya ha. Tarungan na ka. Duwa ka baso ha. Lagi, ako pala. Alito, di aso na sa tutong dula to. Tara, marag. Na, si Lia daw maglungan. Tara na. Magbalik ta tong magbiyag kay balay. Sige, diri kapag kuhan eh. Diri ko magkuhan. Sige. Pink imong balay. Ako ha kay kuhan purple. Sige, tara. Ah, kaya ne. Na, si Lia nagluto. Di mo na kabalo. Bata pa man na. Bait sa nani. Manood to siguro tayo. Tuma na eh. May, pagpalit na gukad ka nun na bibigay. Gutom na kayo, May. Hala! Day, asa ka ni milungag? Ha? Naday? Awara ko niyo? Ha? Agoy, pastilan. Hindi, klaro suguon na yung anak ni ba? Ano isa naman? Uy, Sa tiyan na akong ipalungag. Duha ka baso, manay bugas, pero oh. Tama, duha ka baso, manay bugas, pero gingani paglungag. Pastilan, ni bataan eh. At tiyan na! ha, ansa man? Unsa man ka karon? Tanawar ko ni mong gilungag dire oh. Ug tama ba ni? Ikaw kaon na ni be? Si Lia man naglungag ana. Si Lia. Ikaw may akong gisugo ha. Isa po si Lia, kabata pa, anak, kabalo ba rin na maglungag? Di man ako si Ate Yana man. Oh, tanawa oh, ikaw doon naglungag, ingon imong manghod. Yay, ati kong chuki ka Lia ba? O ba bang tanon pa na to si Tuto? Rason. Sige, tawag ka dos tuto be. Tuwali ragot to. Sama, di ba si Lia man ang naglungag? Dili man, ikaw man. Hala! Day, asa ka ni milungag? Ano? Kuya, kayo muna ni Kuya, kuya, ayos na paa. Kuya. Alay, natutoy. Sorry.